Usa ka gingong miyembro sa Bolt Cutter Gang sa General Santos City nadakpan sa kapulisan. Pipila ka insidente sa pagpangawat sa sospek nakuhaan sa CCTV. Anong report? Dakpan ang 35 anyos nga lalaki kinsa usa ka tricycle driver nga residente sa Barangay Mabuhay sa General Santos City dihang nakuha gikan sa iyang posisyon ang usa ka kinawat nga LPG tank. Sumala sa kapulisan, gikawat kini sa sospek sa usa ka sari-sari store sa Barangay Kalumpang alauna 1:30 sa hapon niadtong Martes. Gilayon kining nadakpan sa Barangay Sinawal dihang naabtan sa kapulisan atol sa follow-up operation. Apan sa pagsuta sa kapulisan, nasayrang usasab kini sa ginatudlong sospek sa pagpangawat sa usa ka appliance store sa Barangay Kalumpang niadtong July 5. Gani nakita sa CCTV ang paglabay sa tricycle nga gingong gigamit sa sospek kung asa makita nga dunay mga gamit sa atop sa tricycle. Sumala sa kapulisan, gipangawat sa sospek ang usa ka soundbox, 3 ka LED TV, 5 ka washing machine ug mga gas single burner nga nagkantidad og 180,000 pesos. Apan matud sa kapulisan, ang maong sospek responsable sab sa pagpanglungkab sa pipila ka establisimento gamit ang bolt cutter nga gitawag nilang Bolt Cutter Gang. Gani makita niining CCTV nga migamit og bolt cutter ang sospek sa paglungkab niining establisimento. At tumugma yung body build, tumugma yung tattoo, tumugma yung tricycle ng suspect. We can consider ito as organized because kung matandaan ninyo, mayroong mga bolt cutting robbery incident sa hindi lang sa area ng Station 1, hindi meron ito sa Station 6. Balhog na sa Police Station 10 ang sospek kinsa wala na mihatag og pahayag. Gipasakaan na sab kini og kasong theft. Sa pagsikop sa sospek, malaumon ang kapulisan nga ilang mailhan na ang mga kaubanan niini nga kabinbulan na sab nilang ginapanid-an. Huwag kayong magpatuloy sa iyong ginagawa kasi may hangganan din yung lahat and nakakasira sa buhay yung pagnanakaw. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio sa kamera. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.